hello guys! Maadong adlaw natang tanan. Sa karong adlaw guys, adlawng Biyernes. Sa pitsaron? Kuan? 12. April 12. My mother is coming. Dito guys, damis palijahan guys kay day batang arit nga mangawat kuno palija kay hatag si Jang Ma'am. Bitaw manguha si Jang kay gapon nga gitagaan si Jang papag dulo ka buok wa gida. Ara ka jig kakeredeb ka adto. O di lagi nahilabtan ng wa pagi pang putos. Nagkaroon magugugpan guys na mga unta. Di gasahan ning nanay, gikas nanay ubos tindahan sa pamuli. Yan ay pan. Hala na ibungag ubos bing. Nga ang ibunga nga. Aw. Gusto nun. Ito na kung ubos. Sa abani ko. Guys, abani ko. Agang book guys kay nice na si Bing Bing nagtali. Thank you very much Bing. Thank you very much. Tali day. Ay, tato mag-una. Oh my God, papasuot-suotin mo pa talaga ako diyan. Diyan. Alam mo namang Nailubi diha, uy. Bato din mo, oh. Diha? Sabangi gud ko. Ay. Hindi, oh. Pwede na rin, kwari. Huwag mo akong maay-ay. Wala kang patasan sa akin, ah. Itago mo yung plastic. Ayaw, apilag plastic. Kuha kay maaan kag nangawat. Kaya gikawat kay agsilupin gibilin. Kuhaan magpupo ka. Kana day mong gilaktiran samday na. Kani. Adong nga gamay. Ayo be. Kita na kami lubot. Hala. Hala guys, bay dako damay. Uy! Excuse me guys. Iluwa lagi na bintan na naginom kag kalabo kay mamaghapog kag ipa. To ay guwa giputos to ah. Hala hinog na kapadlas. Bantay nang imong hinog ug hilaw. Sure? Dagkuas nahinog nagpalidya. Nang wa gibang putos di kuhaon. Cause every day, every night. Ayaw, Biki, mahagma. Pero, ganahan na dia. Hamloy. Nilaw pa. Nga garabig gikuhar daghana mampod. Tulo ra giingon, 2 ka kilo na gikuha ya. Tunahoy. Sa kilo na. Yahig mong ma'am diha ba? Babayaran. Uy, Aliana, anong naka diha? Ihingapin diha. Dara huy, keredeb. Ang ka. Huwag mo akong matawan-tawanan dyan. Hindi ako natutuwa. Uy. Na guys. Kinuha na guys. Ipakita ako. Yeah. Nakaw na ka maligo pa ka. Langan-langan ng raba ka. Ano ba? Uli na dito. Ano ba ka? Ko. I'm just vloggering myself. Vloggering myself. And I. Thank you. Lagaw na. Ano? Magtanaw po ko sa mga... Ansa pagkabiga? Si Bagbi. Hindi. Isa na itong silupin. Good mo di mo mama. Ay nakikiparan. Sinpatiran. Lakaw na karong maligo. Lagi. Because you are not thick abat. You are not. Lexi! Pistot. Ko ah. Awa, Beng.
Laprohon ka na dari, di ba? Walop din mong agi. Yes, mother. Copy. Yeah, I know. Bukas na lang kita mamahalin. Charot. Sabay sa paglaya ng ating mga puso. Where are you going? Bukas na lang kita mamahalin. Guwang na ninay? Di para guwang pa hinagulong ka ng adyo ka para bigyan ko nito. Misad ay mainin sa pang di ba? Ilhan. Kay dako dia. Umibig sa ditamang panahon. Ito sudah ni jadi nak. Jangan. Init namang manay. Uy, mamutos. Dan rumah ilam silong. Ilam silong. Hala, gadi dua rumah hinangi. Nahinog. Kunin mo to, be. Paisa. Betul ada tuh. Labung na padari. Hey guys, di arang kapayas na mga ikuha gapon. Wala ang gisugo, be. O pillar, be, palihog. Lagi na, pina-snack ra ba ka na? Nakaw na. Pillar o plato. Mahal. Hanggang kailan. Sakit pa, Bing. Di man. Pwede maguna si Daniel Katiran. Balak ka, muna po. Muna ganahan na saan na. Redub. Ano na? Ito tang green, be. Kay para plat. Green nga plato, be. Kaya naman. 65 natin ha? Ang sabi dito ang ipa-snack ng Joron. Ano na naman ay ipalit na bagoy nga na. Nangumok naman. Manayaw tang tanan, dire sa diskuhan. Wala, nanay ko tersyar, si Bingbing. Si Alo. Agaw man na anong lagi ko. Hoy! Ganun ba yung gagaw, be? Oh. Paano kayo nagkaagaw? Boy, nagkaagaw. Ikaw may gagaw magani mo. Maat. Maat ko, no? Di na, dibuwa na, di na mabot ng bata. Sakto to. Mas guwapo, si Jumil. Yaw. Iyo, bitaw. Guwapo pa Mariano. Guwapo pa Batasan. Ay, magingan naga. Magingan gahapon, te. Mas mga tatawag mas kuan. Mas lami pagkuan. Kanang Batasan ijahang ginikanan. Kay pangmustahon pa ko. Diba? Legal ka? Dio? I'm not legal. Chok, gipay na ilabas, mama. Yeah. Umagani. Ouch. Na, guwapa pa din kuno kung Saliana. Isa ka manang kong pahawak. Uy, basta. Sorry guys. Maghihintay ang puso ko. 65 to ha? Sa'yo. Dada ka ka. 65. 65 bitaw. 2 days sa Cebu Ilis guys. Ngajaon man ta na. Libre na, uy. Libre.
Dawa ko ningon 65 to. 65, apil na nang imong kamot. Oo. Kaka 65. mo ka. Salin-salin na naman yung danahan. Di oy, taghaduhan ni ka pa. Daot ka, Daot taghaduhan ka, na kuwang studlo. Daot. Tududak ka mag-imo. Di ka mag-itang kamot, guys. Wapa si Gabin. Asa ka manang kong pahawak? Titigan ko. Nilapitan ko. Hanggang sa madiwata pag-ilat ko. Nalasing. Kagabi. O hindi. Hindi mawali. Titigan ko. Excuse me, madam. Hinog na tayo sa? Hala, way liso. Katura ba na? Sobrang katu. Liso o eh. Oo, pwede ka. Nagkain sa akong lipstick. Guys, hait. Hait, bing. Di man. Walop ka na ron. Ano? Television Isda rin ko. mo. Murag na na po na ni mamang pako. Yes, na. Mudi ako ha. Nanawas ko. Buang ka. Ba, lagi yun. Ayan na. Ayan na. Mura na kalabad siyang uba. Kano mo? Kaya gimingaw ko na hilin tayo sa. Oo, uy. Hindi man kago tamis? Magkatuwa ko gabi tayo sa. Saan tagay? Di lami, paragaba. Di tamis na. Bye guys! Thank you for watching. I have to go.